Representative Tinio, ang imong kining party list nagdala sa tingog, no, sa mga maestra educator. Ngano man nga ikaw naman karoy nangulo sa investigasyon sa flood control. Please, kung mahimo, dapat ang investigasyon patas, no? Kung naamoy impeachment, ayaw ninyo kalimti nga dunay dakong kawat nga nahitabo sa atong nasod nga mao may gala ang flood control anomaly. Tinuod na ang kawatan miangko na mga higala kinsa man si Saldico. Niangko siya may gala nga nangawat sila, gibahin nila pinaagi sa malita, pero way mo tuo. Karon may gala na ay mga nisanong sa panawagan sa mga tao nga imbestigahan ang flood control. Pero ang nakapait, kaya ang flood control naman sa Davao, mo ilang unahon. Ipakita na ko ning dangas aning Tinio, be. Pakita ng naong ni Tinio. Ikaw, Tinio, wa man ay tingog na agad. Pakita lang na siya. Ikaw, Tinio, mo ni makaingon ko ba nga kinahanglan og reforma o kaha di man pud makaingon nga i-abolish kay naman sa mga tarong nga mga party list, no? Teacher party list, mga higala, ang iyang sektor educator. Ngano naa pa man ang teacher nga naa may Manila teacher na may nagdubli-dubli naman ang mga party list diha. No? Na may mga ubang mga kuan diha, mga party list nga para gyapos maestra. Maestro. Nganong naa man ning teacher. Representative Tinio, ang imong kining party list nagdala sa tingog, no, sa mga maestra educator. Ngano man nga ikaw naman karoy nangulo sa investigasyon sa flood control. Ikaw may nag-una-una karon kay nagsumbong na sa ombudsman may gala. Anak kapait pag yun nganong Davao raman. Okay, wala na may question ana. Wala na may question ana. At least na mag-initiate karon nga moadtog ombudsman kay ireklamo may gala kining problema sa kining flood control. Pero ang pangutana na mo, nganong Davao raman? Nganong may labot katong mga tulay dito, mga haligi ra may gala nga human dito sa kang Charis may gala nga distrito. Kasi may Charis si Sandro. Ano may labot to? Anong Davao raman? Davao ra ba may gala ang kurakot? Kung kuna may korupsyon? Davao ra ba may gala ang palpak ang mga flood control? I think dili man. No? I think dili man mga ison. Ang Cebu di ay. Ang Ilocos Norte di ay. Ang Manila di ay. Katong flood control ni Chua, way mo imbestigaan to? Way mo imbestigaan to kay Davao ra gyud mga higala? Hindi din mo makita, mga igsoon, no? Hindi din mo makita ang selective nila nga stand, mga higala. So, tama to ingon ako. O barugan ko to, mga higala. Dili ni sila anti-corruption. No? Dili ni sila, mga higala, anti-graft and corruption. Plain and simple, they are anti-Duterte. Bullseye! Kaya nga naman, di man sila manghilabot anang flood control project anomaly may gala sa ubang lugar. Labi na may galag maigo na mga alipores ni BBM. No? Dili. Pati ka mo mga pari, mga obispo. Fuera de los buenos. Pati ka mo. Selective sab. Ug di sad mo mga anti-graft and corruption. No? Dili sad mo mga anti-graft and corruption. Mga anti-Duterte lang yun mo. Asa man mo sa panahon nga ang mina nagdaog-daog sa tao. Asa man mo sa panahon nga ang druga mga higala nagdaot sa kaugmaon sa kabataan. Asa man mo sa panahon nga naglisod, nag-ilaits to mga lisod ang mga tao. Gumikan sa Kiabobrihon. Asa mo? Nangayog halad. Hinuklogin niyo sa iyong kaugalingon. Wala may mo kontra nga kontra korupsyon mo. Pero korupsyon ni kinsa. No? Wa
wa may mga higalay manghilabot kung kuan mo mga kahiwian. Pero kang kinsaman. Kang kinsaman mga kaigsunan. Taman ba lang mo diha sa mga Duterte? Pasikati mi. Obispo, pare, kasuko sa mong BBM. Ngano man, tanawa karon. Nisaka ang salen or ang kuan na ko tugab. Palihog na ko pangin saka ang kuan karon kwarta ni Marcos. Salen ni Marcos sa karon. I-type niya, salen ni Marcos. Diya mapakita na, butang sa news. Nisaka. Katong kita na nato gabi ba? Salen ni PBBM misaka. Lihok na mo diha. Pare, obispo, bishop, monsenyor. Galaw-galaw na kayo. Di ba? Kay pagsaka bitaw sa income nila Sara, bisag abogado na mag-asawa may gala. Questionable man na para sa inyo. O di karon sige. Apila po ni question Para kami nga mga tao makaingon mi, mupalakpak mi. Tinuod, nindot ni nga investigasyon, patas yun kaya di pabilibon mi ninyo aning investigasyon ni Tinio. Kinsa man ni si Tinio? No? PBBM net worth miabot sa 467 million ang net worth niya. Ihapan na no. Bago na, bago? Bago? Ihapan na. Wala abot sa asawa na. Iha siguro at least. Wa ba mo diha net pasabot di saka. Nadugangan. Sa may nakadugang ana. Sa negosyong BBM. Kana naa naman yun na. Di mo mag-imbestiga, ana? Di mo mangutana, ana? O hilom lang, mga katropa. Para sa ning himo ni Tinio karon, mga higala. Anak kapait pagid ani kay Davao may galang iyang tumbukon ani District 1 ra kabalo ko. Ang Tinio, I challenge you. Imbestigahin po ang distrikto sa Davao. Nga naman, pag imong imbestigahan ang distrikto sa Davao, dili si Omar ang maigo. Nga naman, wala pa siya sa panahon. Ang Garcia maigo diya, inyo ng kaalyado. Sige, pinawa. Davao may ginaingon. Davao may inyong ginaingon nga dapat imbestigahan nga flood control. Sige. Unaha ang District 1. Nganong District 1 man? Si Pulong may ilang target diha. Si Pulong ilang target diha. Okay. Sige, naman kayo mo ebidensya. Segunda po ang distrikto, kaya sige kabahaan ba ya distrikto? Ay, kanang Milan di ay distrikto mo na. Kanang NHA Buhangin, distrikto mo na siya. Kana mo i-apila ninyo. Pangutana, di magud maigo ang Duterte ana, sir? Dili man maigo si Omar ana ngano man. Si Omar bag ora man wa pa man siya ka flood control. Wa pa siya ka project, daan naman ang mga proyekto kasi may maigo dia. Gato mga Garcia. Unya katong panahon sa election 2026, 25 may gala, asa man na sila nilaban. Kini sila mga Garcia, asa man nilaban. Tuwa dito na nagdapig may gala sa mga alipores ni BBM. So, mo ni challenge na to Tinio para mura man kaghanggaw dia. Sige, imbestigahe, no? Apila ang distrikto, District 1, District 3. Kana mo tuo mi. Pero District 1 lang imo ang gianhaan na sa ombudsman. Padugang rakas pusta do. Bullseye! Bullseye! Kapoy ka na. Tama ko no, mga kaigsunan. Kung sa'yo masulti ninyo ni ini. Klaro na kayo, selective ba Mo gani na makita ang clamor sa tao. Ang clamor sa tao, mo gini may gala ang clamor sa tao. Wala ang mga tao, mga igala, daghan sa ato mga nakaistorya, dili man sila mingon nga against sila sa impeachment kang BP Sara. Gani mas pabor sila mga igala nga moatubang ang BC aron niya siya mismo may igala mo justify mo pasabot sa iyang kaugalingon. Pabor sila ana. Ang ilaha mga igala gikaligut-gutan kay ngano nga gigukod ang BC apan gikalimtan mga igala ang mas dakong nahitabong kawat. Unya ang makasamok pagyud kaayo. No, ang makalagot pagyud kaayo kay og imong patingogon si Auntie Claire mga katropa, muingon man si Auntie Claire. Muingon man karon si Auntie Claire mga igsoon nga ang flood control projects gikan pa kuno mga igala kang Rodrigo Roa Duterte.
nakalimot siya nga sa SONA, mga higala, nakalimot siya nga sa SONA sa just before the election sa SONA, nang hinambog ang iyang presidente nga 5,500 kabuok flood control na daw iyang nahuman. Oh. Og niadtong 5,500 ka mga flood control nga nahuman sa ni BBM, mao to mga higala mga proyekto ha, ang mga takla og ampaw nga mga proyekto nga nangagusbat. Ilaron yun yung tao. Nga human na nisulti ng inyuhang amo diha. No? Nga ang 5,500 kuno nahuman mga higala sa ilang admin. Gani kana may higala gideliver na nga speech, no? Dili lang basta press conference, dili lang basta may higala unsa nga mga press briefing, kundi in the middle or in the midst mga higala of the Republic of the Philippines, pinaagi sa State of the Nation address nga niingon mga higala ni si BBM nga doon na siya 5,500 ka mga flood control nga nahuman na kuno may higala giturn over na sa iya may higalang bunuan. Gipang hinambog. Kisa man gyud nagbulgar sa baha, kisa man gyud nagbulgar sa flood control anomaly. Si BBM ba? No. Ang panahon, ang Ginoo na mismo nangitag pamaagi gipaulanan ta, edi nang lutaw to dito sa Malabon, marikin ang lutaw. Kay walay matago mga higala ilalom ining adlaw. Walay matago mga katropa ibabaw sa langit. No, tanan nga naasyuta mga higala mabutyag. Nya karon gusto nilang tuison, gusto nilang itwist o kanipo mga higalang nahimong galamiton sa kademonyuhan sad para sa nilang tinyo may higala sungay na laykuwang. Ano masuko magakatrobang aron masuko kung ano man. Ngano, pag masulbad nato ng corruption kunong ginayon lang sa Davao, mauli na tong mga malita, ngo man nilabot sa malita ning iriyaha. Nganong ari man gyud mo nag-focus ana? Panabok mo direk Davao del Norte, panabok mo Davao de Oro. Oh. Ano di man mo apil lagi na lagi? Mo ato gyud nag-Davao Occidental, natural ang mga Bautista dito kay Duterte man. Amot lang mga ani ba sila Norte? Amot lang mga to ba sila Davao de Oro? Awa ko kay bawa na. Istorya hep. Mga to di mo kadaghan nagibang butyag may gala to mga taklag, mga ampaw nga mga way mga klarong mga proyekto nga niabot na lang may galang date of completion. Wa pa'y nahuman. Sa haligi pa lang. Mura nagbalay may galas kalapati dito sa area ni Sandro Marcos. Kadungog ba na imong naay gobernong nasuko? Kadungog ba na imong naay party list nasuko? Kadungog ba na imong naay act teacher party list may galang nagngaw-nga? Wala. Pero pag Davao, grabe. Grabe, unahon yung imbestiga may gala. Adto kumbusman. Ang tumong nagyod Davao. O sige, naa naman yung kag Davao. Davao man yung ka na imong ireklamo. Apilang distrikto. Istorya. Waka koyap. Apilang distrikto nga naman. Iba man na sila may gala nga pag distrikto ilang apilon, di man maigo si Omar da. Kaya kasi labot pa dia. Kano sa langgod siya na imong congressman si Omar da. Kapto ramang 2025. So pila pa lang katuig, usa pa lang katuig. No, labaw nang di mo siya pwede pasaginlan may gala sa nakalabay niya. Asa mang bahaonon sa Davao? Sultihan ta mo asa pinakabahaonon sa Davao? Distrito 2. Bro. Master. Asa kayo ng Kabagyo? Agdaw. Agdaw, Distrito 1 o Distrito 2? 2. 2. NHA Buhangin, bahaonon dili. Oh, NHA. Oh, NHA bahaonon dili. NHA Buhangin, bahaonon dili. Oh, kanang karsada bahaonon dili. NHA. Ha? Buhangin na siya. Pero asa man to nakita sa una tong naay pick up na hugos kanal kay gibaha. Laberna. Oh, asa man ang Laberna? Distrito 1 2. Ano ba sila mo imbestigahan ha? Asa man niya flood control lang balik-balikan? Bukana? Kita nagaglunom sa Bukana wa man? Sunog noon! Kaning gihawiran ako nga kape may lang na duol-duol pa nagang tinyo. Ihapak ko na siyang agtang.
Ngano masuko magagatrabaho? Selective man gud. Ako di ko masuko pag mulaban ka sa korupsyon, mo makigbisog ka sa korupsyon. But make sure may gala nga pantay. Oh. Make sure nga patas. Dili mo selective. Kaya pag selective mo, na mo ingon jud ko, dili mo anti-corruption, anti-Duterte lang yun mo. Nganong anti-Duterte man mo, nai-interest ninyo nga naligsan. Parang nitan-an kining teacher, mga NPA man utok ni mga tawanan ni. Oh, na sila personal nga kaligot-got, labi na may gala ng mga Duterte kay napuhag man sila. And that's true. Barugan ko ang yun na. Bisa pag dito pa sa Tubangan, San Pedro, may gala mag-atubang. Moingon jud gyapon ko, Nyor, pwede ba muhapak ko gamay aning agtang aning mga tawhana mga hinampak ni? Oh. Kamo sa diang mga pari. No? Kamo sa diang mga obispo. Suko kay mo karon. Nganong naamoy statement sa corruption kunuhay ni Inday? O sa impeachment, pero wala mo statement sa corruption may gala sa Marcos admin. Unsa day mo? Asa day mo? Sa panahon sa Marcelo, grabe ninyo ang pagigbisog, batok sa amahan. Karon niya ang anak sa kagang laki na inilingkod. Kulang na lang mo, aliluya mong Marcos eh. Ha? Klaruhan ninyo na inyong standpoint. Accountability? Unaha sa siguro yung accountability sa inyong mga diocese. Kana inyong mga pari nga puro 5 na kabuk anak, puro ka maguwangan. Natagbaw na lang ito paila-ila mga bata pag umangkon sa pari. Ha? Tagbaw na ito paila-ila mga bata. Mga bata ito, mangutanat siya, asa des papa ma? Di pwede nak. Bawal. Sundog pa muna mo sa Old Catholic, mang minyo, di ayahay pang buhay ninyo. Oh, nawasa mo sa Old Catholic, di pangitaon pang inikabot na mo sa mong simbahan, ano mabisa mong miyembro. Asa di imong mga anak dre? Oh, pagabot na mo dito mo ana bang miyembro nga, wala giniuban ni mong asawa karon dre. Oh. Mas mag-uol pa sila pagtanaw lang nga nagsulo man ni among delikado ni nagsulo ni among pare basig na anay kauban eh. Itao na mong asawa ka na. Asa na imong misis dre? Wala lagi. Nabili na sa balay. Oh. Inyo ha? Sige, takot-takot. Accountability ka mo? Udahanan nyo ng inyong mga tugkarag hinlo. Di kayo mag-apil-apil mo ng accountability nga to kunuhay sa mga Duterte. Oh. Hilo man gani mo panahon, labi ng mga diocese nga na mga mining area. Bato-bato sa langit ang maigo, Ginoo na bahala nimo. Naapa mo'y kuan diha? Naapa mo'y usana? Kanang Laudato Si. Pero kung bang pare na mga bangag sa minahan? Ha? Laudato Si. Pero kung obispo kay shareholder sa mina. Reminder na ning ako. Pareha ba yata mga tubang, wala ba exempted dito? Langit, wala. Wala dito ikuan nga, sa ka, obispo ka, wala eh. Binuang na, wala na. O niya, kamo nga dako, katungdanan gihatag. Dako, rabay pa, ang katong gihatag dako, singlag dako. Katong gihatag gamay, natural, singla na sa gamay. Ana man na. So, painom-dom na na. Kay, ang mga tao, ano? Tanaw ni Mamay Gala, makaingon siyog. Kini po nga mong mga pare. Nga naman po niya mong mga pare. No? Depende sa obispo. Kay sa Cebu Pananglitan, may mga obispo nga, ayaw ninyo iwali diya sa pulpito ang kalabots politika. Mayo. No? At least, mga igala patas. Pero ang uban sa mo ingon nga, di ba po pwede hindi ta magpakabana? Pwede, good. Dapat good ta magpakabana. Kasi maingon ni mo nga di ta magpakabana. Magpakabana ta. Pero kung magpakabana ka, nga nung pili-pili man imong pagpakabana. Ano mapakabana malagag impeachment pero sa mga gikawat, mga malita o kato mga sa flood control, wa man kay pakabana. Kato mga tao na gamatay gumikan kay imbis nga masagang sa flood control ang baha. Wala nilapos gud kadto sa balay. Kadungog ba kung nanawagan mo? Wala. Nakabenepisyo panoon mo kay magpamisa magpatay ka kwarta pa mo. Ay! Binuang! Los ninyo!